Wala nagpapildi sa kasinatian ang usa ka kanhi hostage victim sa Zamboanga siege. Kay karong 89 days pa lang una magpasko, gisiguro niya ang positive vibes sa iyahang balay nga puno na og dekorasyong pampasko. Bisan sa pait nga kasinatian ni adtong 2013 nang inabuhi nga malinawon ug puno sa positive vibes sa Barangay Mercedes sa Zamboanga City si Madeline Ufana Fernandez ug iyahang banay. Gani makita kini sa iyahang balay nga pagsugod pa lang sa Vermonts, nagbutang na sila og Christmas decors nga tradisyon na sa iyahang pamilya. Gikan sa gate, palibot sa balay nga dunay Christmas lights, hangtod sa sala, center ug dining table na puno sa dekorasyon. Ginahimo kuno nila kini aron makatabang nga malibyuhan ang problema, ilabi na karong dunay pandemya. At least kahit sa konting decoration ng bahay natin, meron tayong nakikita na sigla at hope after ng pandemic.